Tinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus nituba, "Imo ra pagayon kining pangutana o gisultihan ka ba hinuon sa uban mahitungod kanako?" Si Pilato mituba, "Hudiyo bagud ako? Ang imong kaugalingong katawhan ug ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo ngari kanako. Unsa bay imong nabuhat?" Si Jesus mituba, "Ang akong gingharian dili iya niining kalibutan na. Kung ang akong gingharian iya pa niining kalibutan na, ang akong mga sakop magig-away unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudiyo. Apan lagi, ang akong gingharian dili iya niining kalibutan na." Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, "Hari ka ba diay?" Si Jesus mitubag, "Nag-ingon ka nga hari ako. Tungod niini natawo o mianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran mamati kanako." Mga igsuon ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo.